Kapin sa kagatos ka mga regular employees sa usa ka furniture company sa MEPS Mitchabaw. Humantaktaka silang trabaho ug wa gyud nadawat nga pabaon bisan piso na lang. Si Luan Mirondina sa report. 31 katuig nang nagtrabaho isip regular employee sa usa ka furniture company sa MEPS ang 51 anyos nga si Mary Jane Blanco. Apan lakip siya sa 139 ka mga regular employees sa naasoy kompanya nga kalit lang gitaktak sa trabaho. Nihangyo ko nga bisag kana na ang kuan ang unta dili lang sa ako moapil sa layoff kay kuan kana nang mo na akong problema daghan pa kay kog utang nga bayranan. Wala man sila maminaw sa akong hangyo. Pipila sa mga kauban niya sa production nga natangtang sila si Rickson Rivera, Charlie Reyes ug Bernie Inot nga 15 ngadto sa 18 katuig na usab nga nagtrabaho sa kompanya. Matud nila, kini na ang ikaduhang higayon nga gitangtang sila sa trabaho sulod sa unom ka buwan. Agosto 1 usab sa miaging tuig gitangtang sila kay matud pa hinay ang demand sa gawa sa nasod ug gi-rehire sila human sa unom ka buwan. Gipadangat na nila ang reklamo sa NLRC apan nawadan sila og paglaom. Kami tag-as na kay mig serbisyo pero ilaha ming giliop. Samantala naay contractual daghan nagsige pag overtime. Nya napa sila sabkon. Kumuta na nganong ila maming giliop ni regular empleyado man mi. Nakatrabaho nami. Unya nakauyon nami sa among trabaho por regular nami pero gitawagan mi nila. Kay kaning kuan ko no, pa-reporto nami sa trabaho. Nya, ug di mi mo report, di mi mo comply within 1 month gikan sa ila pagtawag namo, ila ming i-terminate. Nya sa pagkaron giusba na pud nila. Ila na pud ming giliop, unom lang gyapon ka buwan. Busa ning subling pagtangtang kanila sa trabaho karong buwana, misamot ang ilang kabalaka nga hingpit ng makulban sa kaldero. Matod sa mga apektadong kawani, kung puli-puli pa lang unta ang temporary layoff ug sulod lang sa pipila ka semana, dili unta ingunian nakabugat ang siliran nga ilang giatubang karon. Apat ang unom ka buwan nga pagka-layoff ug panahon pa niining pandemya. Lisod alang kanila ilabi na kay way kapangitaan ng trabaho. Daghan ming kuban o kaldero nila nga naatas pandemya. Nga hinaot ni Mayor nga ikaw may amahan sa among lungsod nga imo kami matagad basta gamay lang pagtagad imo ming matabangan. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa naasoing furniture company apan gipahibaw sa mga kawani nga wala sa buhatan karong adlaw ang ilang HR manager. Wala usab dinhi sa Subo ang tagiya. Ang NLRC sa ilang bahin mitataw nga walay kamatuuran nga gipasa-pasa lang nila ang reklamo sa mga apektadong trabahante. Gani gidasig nila sila sa subling pagdangop sa ilang buhatan. There are employees nga nag-file na og kaso against Heritage Home Group. In fact, naka-hearing na gyud ni sila dinhi sa ato ang opisina. So, wa gyud ni sila nato gipasa-pasa. It was even referred to a labor arbiter. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.